Gilauman na sa Davao City Overland Transport Terminal kung dikot ang pagdagsang sa mga pasahero nga manguli sa ilang tagsa-tagsa ka probinsya alang sa pag-obserba sa kalagkalag. Sumala ni Aisa Usok, manager sa dikot, gibanabanang anaa sa 85,000 hangtod 100,000 ka mga pasahero matag adlaw ang gilaumang mudagsang sa terminal, hilabi na kung magsing-abot na ang adlaw sa mga minatay. Mas mosamot pagyud ang dagsang sa mga tao. Sanglit nung weekend, human gideklara sa Malacañang nga holiday ang petsa 31 sa Oktubre. We are expecting nga grabe gyud ang kadaghanon sa ato ang mga pasahero karong umaabot nga undas. For what reason? Una, kita nasayod nga during the pandemic ang ato ang mga kaigsuonang mga Bisaya wala sila kaduaw sa ilahang mga minahal sa kinabuhi nga ning panaw labaw na kung tuwa sa mga probinsya, no, because of the kaning striktong pagpagawa sa ato ang mga requirements, and now tungod kay may giluagan na nato, so that is the reason why nga murag ubay-ubay gyud ang mubiyahe ron nga muuli ay moadto sa ilahang mga probinsya. Dugang ni Yusop, tungod kay gilauman na nila ang pagdagsang sa mga pasahero, anaa sa 1,500 hangtod sa 2,000 ka mga bus ang mubiyahe round the clock. We recommended them to have a standby bus, no, og maki-coordinate usab sila sa LTFRB aron sa ilahang special permits if in case nga ingana na ay mga dungag sa mga bagahe sa mga bus nato nga mobiyahe. Nakigpulong na sab si Yusop sa mga law enforcement agencies alang sa pag-deploy sa ilang mga personahe sa terminal. Istrikto sab nga ipatuman sa dikot management ang regulasyon sama sa mandatory inspection sa mga gamit sa mga pasaherong mosulod sa terminal. Especially ang ato ang security measures. We already conducted a meeting together with our main in uniform nga na-address ato ang Dicot Terminal sama sa ato ang Task Force Davao nga naagyod sila ang naga-inspeksyon sa mga bagahe sa ato ang mga pasahero diha sa may entrance nato, no. Ikaduha na apod ang ato ang kapulisan kanang ato ang tourist police nga naa diha sa may entrance usab, no. Giapil po na nato sila sa meeting aron sa pagtabang kanato kung mudagsa na gyud ang ato ang mga pasahero nga dili magdinumugay, no. So gawa sa sementeryo, naputay i-deploy sa mga vital installations like sa terminal, kani sa dikot, mag-add ta di og personnel kay expected man nga mas daghan ang mobiyahe, mosulod di sa Davao para mabisita diya sa kaning mga sementeryo. Kaganihang buntag, gipaskil na sab sa mga personahe sa dikot ang porter tarifa aron magiyahan ang mga pasahero. Giklaro sab ni Yusop nga gipatuman gihapon sa management ang no pickup policy o hugot nila kining ginamonitor sa pag-alayon sa City TMO o giauhag ang mga pasahero nga sa dikot lang gyud musakay. Hangyo ni Yusop sa publiko nga patasan una ang pailob, sanglit, lauman nga taas gyud ang linya sa mga tawo nga mosulod sa terminal karong adlaw sa mga minatay. Dunasay ipahigayon nga surprise drug test sa mga driver ang dikot management sa mga mosunod nga adlaw aron masiguro gyud nga luwas ang tanang pasahero sa ilang pagbiyahe. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region, stay safe.